Napunta na nga bakat, karod. Saan mo na tayo, 20 ya? 20 mana Kevin? Tip mo tayo sa kapulo. Nih, basumugat ah. Ang ini mo anong Kevin? Nagagapo na kasunutalingan na nakasapatos pa ya. Yan, sige. Panagagapo mo ang Kevin, teka pala urayan. Na? Teka pala urayan ti balay. Ano basketball? Ano kita ni? Ngali, kanina. Ano ba disting? Na? Nangabak kami umasit sika. Manong Kevin? Na? Manong mat? Damat nabagi nga ko ani. Di bitay. Sa gasusa lang. 1, 2, 3, 350. Wow. Yo, Narod. Tumatag. Siyempre, Jason eh. Mamumabas kita ang basketball. Kamalulog ya. Na! lagamo ta. Lalo na ko lang ba? Na! Gusto na eh. Manong Kevin? Gaputa na nga baka. Oh! Gaputa na nga baka. Karod. Saan mo na tayo, 20 ya? 20 mana Kevin? Tip mo tayo sa kapulo. Wow. Ano ka son eh? Duwa di ba sa kaysa libre ka. Uy, ano ka, Tapos tip mo pa yung sa kapulo. Na! Tagawet! Thank you Manong Kevin. Nakakal Justin nila. Ne, kasta tiwalet na nagiti ko ni. Nagiti akong kwartanan to yung tiwalet. Ne, narumar ka. Ano pag ka? Pamuntan ni pag Nun. lokatampay mo tao. Manong Kevin? Sa akong doon mga. Bayag ka mo. Makain-inuman na lang na. Agaw ta. Eh. Anta gistrata man jero Manong Kevin. Mereka. Istorya ang kamot. Tinapang ko na kay ayaman Justin eh. Ngayon, tarmetiling lingat ko ni. Nggar ni, nakakita ko na pasungatan ka eh. Kung nga ta aji kwa. Aji, di ba sang ribo jinutang ko kanyang di alman? Uy, Manong Kevin. Uy. Gusto mo lang? Manong Kevin. Eh, kung ma-allowance ko, ayo ko man. Uy, sajay. Uy. Uy. Kung nga road di gimata bagas. Anda na bati nga sa ngagasot ko. Di ko nag-awis ni Jan. Tagayayam nung nga tayo. Kinapana mo ta? Pangwartaan datan mo nak. Amo mo kayo na Justin nino. Papaskaya mo bulak. Daka mabak. Istorya ka tayo. Mabak ka na tayo siya. Kasang-saka sa kwartak. Pusta na sang ribo. Uy. Pustada. Magtakal jod. Kasang-saka sa kwartak. May isang player ka tuwagasok ko nga. Ang pagpusta ka. Amo mo kanya. Kung mabak. Urang saga sa kwartak. Paano? Una ta, urahin kang gartatay, di pa nagawis ko naggarod. Oo na. Kuno. Awang kamot. Na. Ay, sa kartawan. Agang garot na kita tayo Manong Kevin. Nagbakudan Justin eh. Wow. Di basketball eh. Na. Talaga mo ta. Bram yan tay. Kuhan mo na. Mabasak ata tay. Na tambok. Napangkamot ata. Gagatal ka magbabasketball ng tumag. Bataan ka jay. Awang kamot. Diyan mo nga tayo Manong Kevin. Ay, good. Maminsan to na Justin eh. Uy, ta tugot na to ya. Nang panapay ko oray naman ang mukha alas 12 na manangal daw. Gamot sa basketball. Na. Uy, Manong baka uray na ka-join. Ang pala ito ta. Dapat tip mo sa kapulo. Uy, Manong Kevin. Ano niya? Uy, Manong Kevin, tingyo ah. Wait, no problem. Talaga na like ni Manong Kevin ah.